Patayng lawas sa usa ka 33 anyos nga lalaki na palgang nag-utaw-utaw sa kadagatan sa Barangay Pusok, Lapu-Lapu City. Ani ang report. Pasado alas 3 kagahapon sa hapon, nabangalan ang patayng lawas sa usa ka wa mailhing lalaki nga nag-utaw-utaw sa kadagatan sa sitio San Roque, Barangay Pusok. Matod sa Lapu-Lapu City Police, positibong giila sa mga kabanay niini nga iya kini sa usa ka 33 anyos nga lalaking taga-poblasyon Liloan kinsa wa mauli sukad pa niadtong adlawng Martes. Apan kay wa makuhae og habig ang mga kabanay, gipungan lang una sa RTV Balitang Bisdak ang pangan sa maong lalaki. Nagpablatoy gito sila gahapon other day nga possible nilayat gyud gabaw gid sila nga nilayat kay nakita naman nila dito ang CCTV ang katamotor nga nihunong gyud dito nagi possible nilayat wala gyud nakita ang aktual. Base sa CCTV footage nga kuha sa Marcelo Fernan Bridge niadtong Martes, makita ang usa ka motorista nga nagsubay sa lane gikan sa Lapu-Lapu paingon sa Mandawi alas 11:55 sa buntag. Pag-abot sa tunga-tunga sa bridge, gipark sa lalaki ang iyang motorsiklo ug milabang sa pikas lane. Kay medyo distansya ang CCTV ug may nakaali nga tarpaulin, wa na makita ang maong lalaki. Apan kay nabantayan nga pagka alas 12:11 daw may natagak gikan sa taytayan tungod sa paglihok nga nakamugna og dagkong pisik sa tubig dagat. Kay anaara sa ilawom sa Marcelo Fernan Bridge ang buhatan sa Regional Maritime Police, dali sila mipagawa sa ilang rubber boat o gisusi ang dapit kung may niambak o natagak ba apan wa sila'y nakita. Mato ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police, nga nahinabi na nila ang mga kabanay sa biktima ug wa sila'y nakitang foul play sa hitabo. Mismo ang taga-Liloan man to ang biktima, convinced gud sila nga naay psychological problem ang kaning nilayat. Karong adlaw, gitimaan ang World Mental Health Day. Kini mao ang paghatag og gibugaton sa mental health issues ug pagdasig sa mga individual nga nakasinati og mental health issues nga moduol og mga support groups ug magpahiling sa mga psychologist ug psychiatrist. Ang Lapu-Lapu City LGU pinaagi sa CSWD adunay ipahigayong libreng mental health clinic matag buwan. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.